Mayungod to. Mayungod to mga tagbalayon. Dayon ko kailangan kayong panahon. Ay Kap, mayong udto, nalagi ka. Nalagi ko dire kay na may programa sa among administrasyon sa paghinlo aning barangaya. Murag kabayan dyan na sa droga Kap no. Gawas ana, mas grabe ning kahimtanga kay nakadaghan na gid sila. Lain tay ato, pila kini makabuok membro aning balaya? 5 mi kabok diri Kap, 3 ka lalaki, ug 2 ka babayi. Unya, kanang mga lalaki tinuloy na tanan? Aw kanan 2 Kap, wala pa koy siguro ana. Pero kaning nasong likod, duga na jud ko gaanto sa kabahong tik-tik ani Kap. Kaya dili ko gusto nga atong barangay Bamongjot mahimong barangay Pisot. Mao na nga atong limpihon tanan. Mao na akong giahwag ang tanan kabatanunan nga moadto ugma sa atong barangay kay natay operasyon tuli. Unya Kap, usa tong akong nadunggang Kap mga batang reto leon. Wala day labot tigulang ni day. Oh, wala ni pili. Akong giahwag ng tanan nga adto mas barangay ugma hon. Sige Kap, salamat kayo ha. Magsabot-sabot sa mga mga pisot di kung kinsa joy magpatuli nila. Sige ha, magpaabot ko sa atong barangay aron mahinlo na gyud ta. Adto ko. Thank you. Tama ni bayhan nga hintog kami ng kapitan. Kaulawan ko nimo. Ya, usay gusto niyo pantoson ko nimong kabahong tik-tik. Kabalo ka busy kita ni natong pamugas. Sipoy ka gunahuna na. Usa makatabang na nato. Ya, kanay mong tik-tik, malungag na to na. Usa man din niyo. Kadaghang natigom nako. Ang maayo ani ya, magpatuloy lang kita kay kita rehugo ning barangaya. Mao gani nga magpatuli na mong tulong ni Ilik. Usang pagtulay atong nilik nga naguna-una mo tong sibat. Dili, maguna mong duha ni Ilik ng patuli kay ako mangita pag pamugas. Dili iya, ang giingon ni kapitan, tanan gani, tanan gid na. Nya kanya tong pamugas unsaon na lang ni. Ya, kanay mong tinigom dia, daga naman na. Kana atong lumagon. Lugar? Paunayon ko ni mukhaon ni akong tektek. Te, waga ni na, di ka patuli. Ya, kapitan man nga. Ano na ano si karo? Pili pa man ting kampanya. Manghatag siguro ni ayuda. Ay sir, ayos maayo na nakita ta. Mamalhi kog ingon nimo sa mga tanod nga ipasuri ang balay-balay kinatay operasyon tuli ugma pohon. Unsay ugma pon ka nga nagtipok ng mga pisot diha? Say katipok nga ugma pa man akong giingon. Ya katong uban nga wala kahibalo. Sama na lang to. Di na problema kap kay ganing barangaya kanding ray tinuli diri. Sige sige, adto to manuli aron mamatay sayo. Sige kap, way problema. Kay hapon sa tanano, akong giahwag tanang katawhan nga anhin mo dire sa atong barangay kay atoy padayon na atong tuli kay ugma pohon dili madayon kay naa na atong manuliyay gipangaluhan ni Ricky Midilio. Osbon ko ang atong tuli karon to ipahigayon kay ugma pohon dili madayon kay daghan na kaayong magpatuli karon dire. Nay, ano na makadiri nay magpatuli ko usab nay. Magpatuli. Nay bayad wala. Hindi ko magpatuli. Inyo ko pawari yung si Kalibo. Saan mo ako napagbayad? Kung may kwarta din karon. Libre man na. Ang problema kay ni mo tuli og hubog. Oh, ang tanan magpatuli ali na mo dire linya na mo kay na parehistro sa tadaan kay ready na atong manuliyay. Sige ngalan nimo brad. Cirilo di Moral kap. Sige mo brad. Tat katur si katuig ka aning Bamongjot pa kay tuli. Sige, magpatuli magkagani linya. Ikaw na. Linya. Sige, ready na manuliyay. Karon, patas gyud na imong pisok tron. Ya ati, pagtarong mo diya, asa man imong pakag? Wala kay pakang-pakang, gulguro na to ni. Pagtarong ba, di ba ko nasakit? Mga, patuloy ka dili. Ayo sige reklamo diya. Kamu dia anak-anak mo kay kamay sunod. May problema ka. Patuloy mi tanan. Ay, no sana. Awards, so ang pagkalimpyo aliron ni Kirig man. Ya, tinagyod. Ipadaplin na isa. Abi, ikaw. Play. Kol, ako kol. Ali, ikaw. Ipit ko eh. Lantan ako, be? Imo na yun na tanan? Ya, bot ka nga mo man kabiling papa. Tanan pagkadako, wala naman po ka ng hatag. Dong, pambita tagamay na bi. Kadakuha ng kapoy. Basta dakuha. Tay, mo nagtigyod ni matutlang ba? Kinsay na sa diya? Nay pawirso sa balay. Basi ganahan mo. Si pagtuloy nga ako ade, troso kanyong gabson. Utang din nyo eh.
makaayo. Oh, sayang kaayo. Ikaw na pisunod, be. Bantay mo lako ka. Gamay-gamay naman siguro ni. Hindi yun iba doon lagi. Dako-dako man ang imo. Kani, oh. Kasi pagtuloy ako karne, kayo tataro. Ay pagbakuntang lata. Nagagol ako itong tik-tik. Di ka patuli. Ako yung magpatuli. Ya, kaya ako sunod ng kaki. Sama ni? Apil pa yun yung patuli? Huwag magpatuloy gini. Dati, nunod naman na. Uli sa dito, kaya pagpugalog yun yung tubig. Latisa na. Yati, di ko din matulog ng lakaw. Hoy, balik! Wa kay plano magpatuli! Kamu ba ay magsaba-saba diya kay kamo na pa'y sunod. Kini kap. Di na ko mula yung kap. Yung kabuhi. Mangko ka ng kanilang kap. Oh. Sama ni Kap, wala na lain magpatuli diha. Wala na siguro na ba? Ato-ato ang pwede ako isunod. Ano ito? Huwag kay klaro ka. Mao diya. Ikaw man diya gauluan eh. Otro pa mo diya kagpisot. Ex, ato-ato ni. Sige, tulian ako. Magundang ta ka. Patuli na laglay. Sige ba? Kap. Basta ganahan ka. Ako yung patuli mo kap. Kung ikaw na lang po mutuli na ako, magpabili na lang kong pisot. Shout out Dailedes, Bangon, Tamindig, Reggie, Petogo, Arsenia, Omoni, Andren from Saudi, Eileen Erosa, Mariel Balibis from Sigapud. Shout out ko ni Ev Daguhoy, Sarah Hilis, Marialen Daguhoy, Carlito Dumagon, An Mariano Alfredo Mario Ricarte Jr. Shout out. Shout out ko kang Philip King, Junil Soyke from Sambulawan, Jean Imasdan, Eric Leonis, Frank Hinugin Buhos, Marlene Madian. Shout out ko ni Kabady Vlog o ni Lusdado Senior Porto Lado o Orlan Anding o Bin Umar Andilab o ni Umar Sumaylo o Isaak Jor Sumaylo. ay Jor Sumaylo. Sumaylo og ni Isaak Padayhag. Shoutout day ko kay Alex Calma from San Fernando, Anito Mundares and Mercy from Paradise, ang pinakagwapa nga fish vendor diha. Then Ayan Daligdig Paman, Chitsuri Jiray, then Iglin Amarillo Flores, and please follow, like and share and subscribe sa among YouTube channel. Thank you for watching.